May mag-iinal kung mga karabisyon asip kita sa itong Bible verse na nilibos samtang dili kita matulog, magtuon kita og pulong sa Dios na kini mao sekreto kanato nga pagidugtong nato kaniya. Ang sugo sa Dios isang yaw may balta sa tibuok nga kalibutan. May higayon naman o wala, maopisina, mapribado ug sa mga suok nga mga dapit. Isang yaw ang balita kaya aron kini kung malakop na. Siya babalik aron pagkuha kanimo ug kanako kung ikaw naglitaw mga karabisyon. Ang atong tapik ko karon mataon na kagabion mga karabisyon. Kinsay ning lingi sa Sodoma nga diin siya nahimong asin mga karabisyon. So, ang iya ba ka kining anak? O ang iya ba kining asawa? O silot ba kini mga karabisyon nga milingi nini higayon na? So, ang sugo sa manalunda mga karabisyon, dili gyud mulingi diretso sa ilang rumbo dito sa lugar sa Soor. So, kung mulingi mamatay mga karabisyon, malaglag mga karabisyon. So, klaro, tinaw kayo nga dunay himo nga guide sa maubuha ka manalunda. Kalagyo, diretso. So, kinsa man gyud kini mga karabisyon ang milingi. So, ato ng tanawon kung kinsa mga karabisyon sa pamilya nila. Yeah. Dini sa Genesis Kapitulo 19:27 ng diri. Apan ang asawa ni Lot nga didto sa ulahi milingi sa likod niya o nahimo siya nga haligi nga asin. Mga karabisyon, dili di ay ang anak ni Lot milingi, dili di ay si Lot milingi, ang asawa ni Lot mga karabisyon. Kung atong tanawon, kung atong kuhaan o usa ka leksyon sa atong kinabuhi, sa diha nga dunay kadaugan sa atong kinabuhi mga karabisyon, nga diha nga makita nila nga ang Dios duol na ang ilang kaluwasan sa ilang kinabuhi. Apan sa gayon sa tibuok nga kalibutan mga karabisyon, ang makawili sa atong kinabuhi mao ang atong bahandi, atong mga katigayungan, atong mga panimalay, kayutaan ug mga bulawan mga karabisyon. So nini gayon na ang asawa ni Lot nahigugma sa mga kalibutanon nga mga butang. So iyang gilingi ang iyang balay nga nasunog ug ang lugar niya nga nasunog mga karabisyon. So tinaw ang sugo sa Dios sa manalunda. Diretso walay lingay mga karabisyon. Kay niini gayon na kung kita usab kung atong i-aplikar mga karabisyon sa atong pagtuo. Daghan kayo ang maningintal sa atong kinabuhi kung kita nagatindog sa kamatuoran mga karabisyon. Dagay mo hatak kanimo nga ikaw malaglag. Dagay mo bira nimo nga ikaw malaglag sa imong pagkinabuhi nga magtutok kag Jesus mga karabisyon. So ang atong pagtuo, paglig-on, Diyos nun nga panghuna, diretso ta mga karabisyon. Dili ta magbaon sa kalibutanon nga mabutang kay kining tanan useless lamang mga karabisyon. So doon tayo nakuha nga leksyon intak na sa matahong kagabion, dugang o kaalam sa matausa ka nato o kahibalo. Sumaganaw kaninyo ang gugma sa Diyos ug ang iyang panalangin ug ang iyang pagkamahigugmaon sa tag-usa ka nato. Mana kaninyo. Sa makausa maganaw kaninyo daghang salamat sa pagpaminaw ug God bless.